Victory. Thank you so much. Mushi, Xiao Hao. 去消耗我的人呢？Mushi. Mushi, Tamen Jai Joni. Hello, Pastor. We are Filipinos from Davao City. Oh, hi. Nice to meet you. Oh, may pag-abot sa China. Salamat, Pastor. Ayun na pa. Tama ba ito mga damo ka taga Davao mo? Yes, Pastor. We are Filipinos from Davao. We are from Barangay Makatuno. Damanan. Davao City, medyo bukid-bukid siya sa Davao. Dili ko lang itong lugar, pamilyar na lugar, pero narakusama ko kanya ang kuyo. Asa? Asa dapat nila, Pastor? Tama, barangay lamanan niya po siya na pilo, pero kanunay ang sikip, kanunay na po. Kanuri, familiar din ba? Chichita nito. Mushi, Big Jackie. Bye. Thank you. Bye. Thank you so Bye. much. Thank you. Bitaw si Sir Roy, pag-ingod sa mo. Salamat, Pastor. Yun na pa. Pwede ka mo na? Yes, Pastor. O sa dahil tuyo yung anong naabot ng mga sa China. Pastor, sa dili pa na ako, istorya ako ang tumong magpaila-ila sa amin. Ako si Diana Pastor, Diana Villacente. Ubaw kini ang akong anak, Jewel, 16 years old pa siya. Niyan himi diri sa China, Pastor, diri sa Henan. Ipangita na ako ang bana. Usa siya ka misyonaryo, Pastor. 15 ka tuig na ang nilabay. Gikan sa ulayng higayon nga kami nakaistoryahanay sa phone. Naguol kaayo ko sulod sa 15 ka tuig o karon ra gyud ko nakaanhi dinhi aron pangitaon siya. Siya si Pastor John Villacente. Hinaot nga nakailakan niya, Pastor. Si Pastor John Villacente. Kamu ang pamilya? Yes, Pastor. Salamat sa Diyos kay nakaila ka niya. Nakaila kay sister. Kinsagod ang dili makaila kang Pastor John. Tungod kay si Pastor John, usa ka matinumanon nga alagad sa Dios. Nagawali siya may tungod sa kaluwasan niya so uban pang pulong sa balaan ng sulatan. Daghang Chinese ang nahimong Kristohanon sa iyang pagpamuhat. Gani, daghang member ng iglesia nga akong ginaamo makaron bunga si mapag-agong. Niadtong panahon nga napasya dinhi, ginadili ang pagbato ng Biblia. Apan, ang pulong sa Dios, ikinahanglan kayo diya sa pagtubong ng Kristohanon. Maong, nagsinabay siya sa virus smuggling sa China. Tungod kay na mo siyang iladong misyonaryo diri sa Henan, dali nga naapoy ang pangalan sa listan sa gobyerno na nagsumagil ng Biblia. Apan, maayo kayo ang Diyos nga kang Pastor John. Dali siya nga nakaikyas ng kagawa sa China, pinaagi sa tabang sa mga kaigsunan. Nakaikyas? Subot ni mong ipasabot, Pastor, nga wala na siya diri sa China karon? Pastor, asa siya ni adto? Tungod sa dakong pagtuo pagsalig ni Pastor John sa Dios. O sa kainit sa tinguha nga mapaabot amin sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Ginoong Hesus. Dapat kong pagtuo nga tama. Dapat kong pagtuo nga nasa karon sa North Korea. North Korea. Diyos ko, ma. Base sa akong research, ginalutos ang mga Kristohanon dito. Sukat sa unog hantod karon. Si Papa, ma. Tama ka, sister. O delikado po kayo mga nasod. Kung nagplano mo nga mag-apas ito, huna-huna sa ipag-ayo. Pwede mo magpuyo din sa balay sa pagpila ka bulan. Or pwede po yung tabangan na sa pagtudlo may tungkol sa kaluwasan. Apan, maorgan niya itong timanan. Magpantay ta pag-ayo, pag-ampong kanunay. Tungkol kay daghan pag probinsya din sa China ang dili ang pagsimba, di ang pagbato ng Biblia. Maubod, Pastor. Kaluoy ba rin sa mga Kristohanon din yung labita? Dili sila makasimba bisan asa. Pastor Lynn,
Salamat kaayo sa imong pag-welcome kanamo dinhi. Nagtuo ko nga gipadala ka nga instrumento sa Ginoo aron nga tabangan mi nga mag-raise kung asa karon ang ako ang bana. Salamat kaay sa impormasyon, Pastor, nga imong giingon kanamo. Diyos ko, tabangin mi Ginoo. Unta itugot ko pa Ginoo nga makita na ko ang ako ang bana. Baba Xiao Hao, 小孩无敌人，谁是你的方给爸爸？现在的不是，我没有注意到。 Rashid and Aya and Adora Jewel. They are Filipinos. Xiao Hao, welcome to China. Thank you. Udo Iron, our Pastor John Villasente's family. Did you remember him? Yes, of course, the faithful man of God. Are you looking for him? Yes, we are looking for Pastor John. Actually, I am his wife, and this is our daughter Jewel. I praise the Lord for your husband's life, for he told us about what happened to Pastor John here in China. Don't you worry, God never abandon us. He will answer our prayers. Amen. Thank you. Shakira Cheng Tai Tamandao Tamandipunzen. She there, Mama. Come on, follow me. I will lead you to our guest room. Thank you so much. Thank you so much for welcoming us. Si Sister, siguro matik nakaandam ng pagkaw na wife. So, nakabalo ko nga, ikapoy mo kayo. Ngayon ko ba ito? Nya, ito ng dugay, ta? Salamat. Salamat.